Wala ba, yung manamig kaon niya, karon naman sunod na mo kay nag-invite sa mga ligo daw mi nga mag. Opo! Opo! Hello mga bay! Nanap na karon sa balay ni Josephine. Mr. and Mrs. Alan Reoyan, o di ba? And family. Kunya kani kuyog na ko si Kuya Fernando. Karon mo ni pinaka-exciting nga part kay human sa atong misa, la misa. And si the seafoods. Kani may pangalan, unsay pangalan di ba? Takap-takap. O wasay-wasay. O kini dubli-dubli gid ay. Takap-takap. Wasay-wasay, saang, sweet and sour, sinugbang, Isda. sus, ano, mga siya, ordinaryo na kaya mo si Foods diri mga bay. So kung gusto ka mo rin, sabi na diri sa isla, sa Hilutungan, Pakitaan si Fernando. Kuya Fernando, mga mo tagbo sa inyo ha. So karon mga bay, ubanin ko ninyo sa pagpangaon. Wow, O kayo. kanane. Wow! Klaro? Klaro kayo, Father. Klaro kayo. Diba? Maglingkod ta. Kuya, lingkod siya. Tara, iro kuya. So, kasi mo join sa atong vlog, dali join us sa atong mukbang. Mukbang, seafoods, mukbang sa... Halata kayo, kapila na kayo sa malaki. Pwede man siya makita, kamot lang. Tindog kayo. Pila ka. Oh, amo kay ba? Ros, Ay, pagkaw. tingog na Ros. Anak ka dito sa isla kaya basa ni Kaminyo. Oh. Ano yung usa? Ay, bad. Sa mga atong Islam, maminyo. Buwag naman, Brad. Ulo mo lang ka pre. Ayan sila kay Trey. Sila niya na lang. Ay, kampan. Thank you, mga bay. Uman ako. Mga kuya. Tutuwa ako doon kay hindi ko magpalaman kay So mga bay, nani ang kinabuhi sa kaparit na nasa isla. Mga madaog-daog na mo, mga seafoods sa gitaon. Okay, nakakuha ko perlas na gamay oh. Ang ta. Perlas. Ay, Nay. Ah, perlas? Kamu pagpakita ni. Perlas na tinuod? Gamay lang gamay. Hala. Mga bay, na ay perlas dito ulit sa kamera. Wala ba, yung manamig kaon niya, karon naman sunod na mo kay nag-invite sa mga ligo daw mi nga mag. Maghubo. Maghubo lang daw mi. Isay mo uban sa mo nga mga ligo nga maghubo. Ha? Kamo, mga uyong mo? Di lang, ay. Kamo maghubo sa mo. Para sadya kayo, mga ligo kita. Let's go. So, hello mga bay! Di ata karon sa gitawag nga... Saan ito yan? Pasil. Pasil Beach. Pasil Beach di siya ha. So, lugar din ni Kuya Fernando siya ang buwan din. So, matag panahon nga natay misa diya sa isla sa Hilutungan. Kapit kita din ni karon. Sinar kita. Kung unsay na diri sa ubos niya ni. Kung makita ninyo, inyong tanawon, na diri ang mga Pinoy ni Kuya tamang klase-klase nga Tinga. Binga. Yeah. Binga na dahil. Binga. Mga spa. Klase-klase yung mga shells. Tipay. Wow. Mamukailaan na siguro. Pero karon naligo mi. Among sarapon ningon sa nadi sila. Oh. Pero laom-laom na kami dito. Kamano mo lang ko. Ayan, Brad. Hello. Hi, mga guys. Balik na.
Oh, sige na maglayat. Siya, kinahanap eh. Sa college eh. Hindi mo uli. Uli. Wow! Hindi mo paglista. Sistado, kaya sistado ni Pato. Sa iba mo ka napasa ka. Paglista, huwag mo sista, napasa ka. So, babae, mayroon ka dito dire. So, di siya agad na rin. Kaya so, pindot kayo di mga babae. Hallelujah. Hallelujah. Grabe yung kilay taas kayo. Sama sa kataas akong height. Grabe eh. Woo. So mga bay, mao na siya. Wala na mo natiwas ang amo ang pag-vlog ngadto tungod kay nalobat na empty kami kay nalingaw gayud kaayo. So mao na ang nahitabo. So daghan kayong salamat. We had so much fun uban sa ato ang mga parish workers ug ni Kuya Fernando ug sa tanan nga mga parokyano namo ngadto sa Hilutungan. Daghan kayo salamat sa kaninyo sa kaanindot no sa mga seafoods o sa mga kahigayunan nga kami relax sa makadiyot, nakaligo-ligo. O daghan pa unta kami ipakita nga mga nahitabo ngadto nga kalingawan apan wala na gyud ta. Wala battery. So mga bay, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Don't forget to subscribe to our new channel sa ato ang YouTube. That's Ay Sambingay 2.0. So please subscribe now and click that bell button for you will be updated for the upcoming videos. Maraming salamat sa mga